sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Nakining sa kababay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Kyla. Kila, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makailani mo, Teo. Nga naman day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanak ko ito nang nag-uyab, mag-ilanay. Mapibila ko naki-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kaya dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Di lagi na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema? Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat mo niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta kapasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Okay? Kanulig sige ba kong suka? Kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Nga nga naman kamutingog. Tubag ako, uy. Sorry. Unsay buhaton na to. Dili ko piling magpahibaw ni Papa kanahibaw kung may ubos gid siya nako. Kinahanglan nga magtigom mo sugod. Unsa man na to pagtigom? Nga pareho matang nag-abang og apartment. Musuway ko hangyo sa kuyan. Ato ta mo puyo uban nila. Para wala tayo abangan. Unsa? Tiyo, tiya, si Kayla day, uyab na ako. Kayla akong iyuan, si Tiyo Romeo o si Tia Carmen. Maayong hapon, Teo, Tia. May hapon sa diya, iha. Maayo kay nakahunahon na kausoroy din hitiyo. Abi na kog nalimot na kung kinsay ni gasto nimo para ka mahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimutan na tiya, uy. Kamu na nang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo idang nga mga dagkong bag. Mau tay tuyo na ko, tiyo, ba nga muhangyo ang mi nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang ang taming makasave, tiyo. Mabdos mo sa Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tia, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasado sa akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anilang una mo po yun. Way problema. Salamat kay tiyo. Pasensya na kay kantiya, ah. Buotan man siya, pero medyo strict lang gid.
Kita man mo yung kinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay, kabala ka. Kung makatigom ta, mamahawa rata din eh. Angay lang kita yo. Kay dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla, Day, dako naman ang imong tiyan. Uy, trabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Mana dong. Mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, napuya baya. Kita kayo og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti a Carmen. Oh, ay, Um, ay nagtagdas Carmen ha. Ipalapos na lang nas pikas dunggan. o tiyo, Madugay ko guli ha. sa naman in taon na oy tiyo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kailan ang warta ko? Para tinato ang akong gibuhat. Ay, abot ba akong pailo pa, Carmen? Murag nag-away si tiyo o si tiya ni mo. Ada, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Buli ako. Bye. Oh, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyutin ako ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teyong ha. Bago pa kanining nilakaw. Padung na ko diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? The subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya motubag sa akong Please tawag. try your call later. Salbahis ka tayo. Karoon na lang nagbinuang ang mabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga diri ka nilahos. Kadili ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na gud ka. Salamat kayo si mong pagpadayon ako, day ha. May problema, day, uy. Dali, ipahimutang na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kailan? Oh. Tio Romeo, Salamat taon kay Ukiraday ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bahin sinayta mo. wa na rason para mupuyo ko sa inyo, Tio. Naila babae si Tio. Mauwa ko magduha-duha og pahawa sa inyo. Wasab ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, day kwartaw. Nga naman, Tio. Tabang na lang nanako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tio. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, dati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Kinuo ko. Unsaon man ako? Salamat gid kayo si mong tabang ha, Tio. Nakauli gid taon mi. Way sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sa mi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag na mi ni Carmen.
Kapilanan ako siya sakpihin nga na ilaing laki. Uguan ako makagwanta. Maong nipahawa na ko. Pareho day taan ni Tiyo. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya po kawa kay ano makapahuway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day. Wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if nakagusto di siya nimo? Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Nga angay gid unta ako makita ni Tio. Mas dili siya makaagwanta nga magtan-aw sa akong sitwasyon. Pero si Tio, bisag ka usawa gid mo kontak so kag nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kong edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat Kayla. Salamat sa paghatag nimo na akong higayon. Ug ayaw kabala ka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita na ako kung unsa ko niya kapinangga o kamahala, hinay-hinay na kong na-in-love niya. Dini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampong. More power, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lusing, minyo ug may usa ka anak. Pero karon wa na. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pait nga gisamputan sa akong anak. Aron nyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Nagbuhag na mo sa imong asawa, Ben? Uma, nanasilain. Ug iyang gibili na akong among mga anak. Naunsa man in taon ng asawa ni mo, oy? Unsa gud in taon siya klasihas pagkainahan? Makaako lang siya biha sa iyang anak. Pasag din na lang, ma. Di na sana ako ipamugos ng akong kaugalingon niya. Ang importante, nga naana akong among anak, kugwa niya. Okay ra ni mo, ma? Ikay mo bantay sa akong anak, ni Sheila? Ay, nganong dili good. Ako good ng apo. Kay asam day ka. Mangita kong laing trabaho, ma. Nakanang dako-dako kita. Basin pa di ay, swertihon ko. Pag-ampo lang gyud dong og salig lang sa Ginoo. Dili kaniya pasagdan. Salamat, ma. Salamat kaayok. Kaya kung dili pa tungod ninyo di papa, naglibog na ko sa kumbuhaton karon. Naay na naghuna-una anak ni Aramis papa nimo. Isag mga tiguang nami pero kutob sa among makaya mutabang gyud mi nimo. Salamat, ma. Og pag-amping sa imong lakaw nak ha. Kami rin bahala sa among apo. O, ma. Ay, kaluoy sa atong anak Simon. Naibaw kong nasakitan gyud in taon siya sa pagbiya sa iyang asawa niya. Maklaro bitaw siyang mata. Bisan di pa siya musulti pero maklaro siyang mata nga nag-uol yun siyang maayos siyang ibati. Ay, lagi. Maayo lang unta nga makalabang ra siya aning maong pagsuway sa iyang kinabuhi. Maayo lang unta. Ma, doon ako'y maayong malita. Oh, sama na dong. Pahuamon ko sa kong amigo og puhunan para itukod sa kong gipangandoy nga negosyo. Negosyo? Sa negosyo ha? Gamay ra gud, ma. Motor shop. Ginagmay lang una hangtod nga magkadako. Ah, mao ba? Ah, nindot na dong. Ganahan manggid ka kaana. Uma, oy. Dugay na ko na nga gipangandoy. O sige, nala. Iampo ka ng papa nimo nga mulambo na. Salamat, ma.
Buyag, no? Human sa hapit sa usa ka tuig nga negosyo ni Ben Lusing. Murag ni ubay-ubay na ang iyang mga customer nga magpaayos lang motor. Oh, buyag bitaw. Muna'y giingon si Mon nga nilambo gyud ang iyang negosyo. Kay sa una siya raman tong usa, pero karon naa naman siya duha ka tawo. Muna giingon Lusing nga pinangga gyud ang atong anak sa Ginoo. Mao gyud si Mon. Anak, hapon nandong. Wakay plano mga bili sa imong motor shop? Di lang sa karon ma. Uy, ano man nak? Naglain ang imong lawas? Bebe, ko Lain no, na lang bebe. lawas ma. Bebe, kapon ko na imong... Uy, kainit ni mo, God. Gilantan mong kanak. Lagi ma. Nakainom na ba kag tambal? Wa pa ma. Na, sige, sige. Pahuway lang una ron. At timanon ti kanak. Salamat ma. Lain magyapon akong lawas ma. Nganong wa man ginamawa ang imong hilanat na ko eh. Ug ang imong mata o puwa kaayo. Ben, kinahalan na gyud tang magpa-check up. Aron ato mahibawan kung unsay hinungdan anang hilanat nimo. Bisan pa og nitumar nagtambal ang akong anak nga si Ben para sa hilanat, wa man gyud kini mo ipik niya. Magusanak si Mana ang iyang hilanat ug wa gyud ubos-ubos ang kainit. Hangtod nga nakabantay ko nga ang iyang mata puwa man kaayo ug pirmeng magluha. Hinungdan nga wa na gyud ko mahimutang ug amo gyud siyang gipa-check up. Unya. Unsa dok? Doon ay severe leptospirosis ang imong anak. Oh. Buot ipasabot, delikado na ni para niya. Ginoo ko. Unsa dok? Ba, kung sa ganyan mahitabo na ako, kamo ni bahala sa ko anak. Ben, dili ha. Way daw tang mahitabo ni Munak. Laban lang. Magpakabuhi ka para sa imong anak, ha? Bata pa kayo siya para imong biyaan. Malusing. Pahit dong. Iarami ni mama nimo. Ah, Pero nak, unsa mang hitabo ang nagka-leptospirosis ka man? kanawa na ako mahibaw ima. Niubo ka baghugaw nga tubig? Nakaubo ko kausa sa kanal tungod kay na ako'y gamit sa siyap nga natagak. Pero wawang ko'y samad pa. Ginoo ko. Oh, Ben! Nak, dugo ka ng imong giubo. Dok! Doktor! Dok! Kamo ni bahala sa kong anak ma. Ayaw siya pasagdi. Dili! Dili, Ben. Ayaw pagsulti kingon ni Ana. Dok! Doktor! I'm sorry, ma'am. Pero gibuhat na namo ang tanan. Pero wa na makaya sa lawas sa imong anak. Ginoo ko, dili. Dili. Ben, anak. Dong, bangon, Dong. Bangon diha. Bangon, nak. Ben! Ben, anak! Sa kalagsik sa akong anak, tungod lang sa severe leptospirosis, ingon anak kadali nga nawa siya namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha nis ihi sa ilaga ang leptospirosis? Kung tinuod man, giunsa man nga nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man gyud siya samad sa tiil. Ikaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Nagduda manggod ko nga basin og napaakan siya sa ilaga kay ang among lugar manggod daghan gyud mga rats nga makasud sa bahay. Dili na ba makaunsa ang paak sa ilaga? Ikatulong pangutana, sakit kaayong una-unaon nga nawa ng akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up dayon to namo ang akong anak, do na ba'y posibilidad nga maluwas pa siya? Ikaupat nga pangutana, unsaon man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo, sasayo pa lang aron madapatan dayon og tambal nga gikinahanglan. Palihog, tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Lusing. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw maong kaning when we give, we open space for God's blessings to flow through us. The more you give ko no, the more you receive. Bahala the more we give, the more we do not receive. Okay ra. Pero ang kanang imuhatag kanang taman na po si mong makaya. Dili kay nga na kay usa ka libo si mong bulsa imong ihatag ng 800, 200 na nabili na di po na maayo. Balihon ka og usa ka libo imong kwarta og lagi kay kinugo sa bunyag o whatever. Pwede ra tay tagag 100 o na po mabilin sa imo, ha? Lisod po kayo gasta ikaw na pamiliti no kay manghihatagon ka, di naman nasakto, sayop na. We cannot give anything which we don't have, ha? Ako nang balik-balikon. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Lusing Minyo, may isa ka anak, pero nawala na kuno ang iyang anak, ha? Taga Cebu City, Punto Medical, ha? Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak? Nga wala man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Dung tinuod man, giun sa man nga nagka-leptospirosis ang akong anak nga wala man gud siya samad sa tiil. So pwede ra gyud ning ang leptospira Ma'am Lusing mo penetrate sa atong skin pores. Mura ni siya schistosomiasis. Bisag wa kay samad, pwede ra gyud nimo lusot ra ning leptospira bacteria sa atong panit. Mo na nga kung panahon sa baha kay posible magod nga makakontaminate ning tubig sa baha sa ihi, sa dugo o sa hugaw sa ilaga nga mo'y kasagaran nga inungdan niani magwear taog butas kanang na may butas karon nga tag-as na paingon nas hawak ni nang uban nga safety gyud ka agawas kung ang tubig mulapaw na sa imong abaga na kay mahimo na no ayo na lang pag-ubog sa tubig pero pataman lang sa hawak na mga butas karon nga high rise o tawag mo na high rise o tag-as ang iyang level no posible masakit ang imong anak og leptospirosis Ma'am Lusing bisan pugwa siya samad la kung mga tao nga naisamad sa lower extremity, sa tiil, sa bagtak, sa paa, damor nga maka-atake ning leptospira bacteria. Blood infection ni siya, ha? Blood infection, o niya, balikon ako, maka-hiccup ka o maka-come in contact ka sa contaminated nga tubig nga naa diha ang hugaw sa ilaga, posible ka magkasakit, magkahilanat ka, manakit ng imong mga muscles, mulabad imong ulo, ang imong kalimutaw, imong mata, makagipiskat, mula, kurog-kurog, magkuan ka, mag-loose bowel movement, magubo-ubo, no? So kung ituhuan ninyo nga mauna ang problema, dalhon sa doktor, mahatagan og antibiotic para mamatay ning leptospira bacteria. Kaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Magduda man gud ko nga basin og paak ni sa ilaga ang akong anak ang among lugar man gud daghan gug mga rats nga makasod sa balay dili ra ba makaunsa ang paak sa ilaga makaunsa oy naa gunay sa saliva so nya kung mapaakan ka na man gud tingali ni rabies ning ilaga pero ang rabies ko mo na si iro og kanang bats pero naapoy rabies panagsa sa ilaga sa iring mo na nga kung napaakan o gilaga, kung anon yun, limpyuhan ang pinaakan, tangag antiseptic solution, inom og antibiotic, ha? Kami sa balay, daghan sa kami gilaga, ha? Mga anong gagmay, otong bago pa lang, palit ko og kanang fly paper bitaw, na papilit sa langaw, katong nga gagmay ilaga, mo pilit na, makakuha lang daghan, nagkabuntag, ni karon na minus-minus na. Mulusot pag ng gagmay nga ilaga sa mga screen, mulusot, ang dagko, adi kasud sa balay, pag ang gagmay, mo na,
So pagbutang mong fly paper sa inyo, kay kung mamutang og hilo sa ilaga, delikado mo gud pud ang mga atong mga hayupan ug mo'y makakaon, atong iring masig mao ni mamatay. Fly paper akong i-recommend, naay putoy brand akong nailhan nga pilit gyud kayo. Basta bisag unsang partiya sa lawas ilaga nga makamsing contact with paper, fly paper, adi nakabuhi oy, patay jud, ha? O di mamatay, mupilit hantud mamatay. Sunod yung pangutana, sakit kaayo naon-naon nga nawala na ang akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya'y gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up pa dayon tunamo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga masave pa siya? Yes, ma'am. Dako kay posibilidad kay resitahan man ng antibiotic, no? Doxycycline, penicillin, basta mga tetracyclines, pwede din siya bisitahan with the appropriate dose depende sa attending doctor, no? Pero kung ituhuan yung napaka na anay nagka-pus formation, na infection, damo na nga mga gabi-gabi ang problema, no? So katong mga natuhuan nga napaka-paakan o whatever, ilaga, iring, pakonsulta dayon para ang tagaw binagyog rabies simbako, no? Warbi tambal gining rabies sa tanaan, ha? Adi maka-atake dayon sa atong lawas, ha? So kung nadali pa to, posible pa untang masave pa tong imong anak mo, ma'am kuan, lusing, no? Sunod nga pangutana, unsaon man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo sa sayo pa lang aron madapatan dayog tambal nga kinahanglan. Okay, number 1 is nasa history nga comes in contact with contaminated water, labi na sa mga lugar para sa inyo ang daghang ilaga, ha? O posible na history nga posibleng napahitan no paakan og ilaga o whatever, nahian og ilaga, bisag wa kay samad mulusot maning leptospira sa atong skin pores, posible nga mamatay ka o rather na madili mamatay, masakit nya. Kung balikon sa makausapa, blood infection na siya, so magka-septicemia ka, mo tuyok or mo circular ang leptospira bacteria sa tibuok nimong lawas, so lisod na tambalon. So as soon as possible, the earlier the better, good nga ma-address na nga problema. So inaw nakasabot ka sa akong speaker nimo Ma'am Lusing dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, tambag sa inyong mga medical problem ug si Atty. Ellen Batlan sa legal problem. Musta naman atong mga suking tugpapiraw abroad, no? Merry Christmas and Happy New Year sa nga Barliso, mga Kimpan Albero, ako mga pagumangkon diya sa Canada, si Yin ug si Kem, musta naman mo diya? Maring Flora Herona sa US, Nolpa Goso diya sa Melbourne, Australia, o sa mga Kustas family diya sa New Zealand, no? Thank you very much sa makanunayong puminaw sa itong mga programa sa Aramen. Taas katag-greeting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Aramen, daghang salamat o maayong.